The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Trails atong orange Webes man day karon hapit ko nakalimot og tungod kay Webes karon syempre kabalo na mo sa Tita B Show. Man mo karon na minaw, ilalo mamuspunuan sa mga kakahuyan. Maayong hapon kaninyong tanan labi na sa mga jeepney driver diha. Alaw na 44 na. Wala na sugdan na nato ni tawag na 0937-373-1674. Kasi niya late na nakakuha na nakalimot ko binako gugmang giyahak ron. Nag-relax sa pug ko ganina pandamay. Ay pa ko nakakuan. Ay tama pala no. Kuan man day karon ako. Aha! Hello, maayong hapon! Ay, hello, Tita B. Uy, may energy. Pag nagluyaman. Kadyo lang, B. Tita B, anin ni akong sitwasyon now? Si Janie, na problema ko about na kong self, kung saan ako pag-tell sa kong parents nga, usa ko kayuya. Hay! Jay! Tama ba, Jay? Yes, Tita B. Jay, maayong ha. Kung ano, pila edad ni mo? 21 years old. Oh, yes, Tita B. Nagkuhan ka sa mga nagtrabaho, estudyante, inutil. Kuhan mo, Tita B. OGT ko, Tita B. OGT. Kani imong problema, in fairness, daghan kayo yung problema ani para sa imuha. So, kibali, ang imong mga parents, wala kabalo nga kuhan day ka di ay? Nadik, espiritu sa babae sa sulod sa lawa sa lalaki. Wala yun, sabi. Kadyan lang. Unsa mga nga type of, unsa man ni, karon lately raman nimo ni nabantayan, o dugay raman nimo ni natago-tago, o unsa mga nga type nga gay person? Kuwan mo, sabi, sukod na sa edad sa 17 years old. 17 years old. Tapos, unsa man imo kanang dili pug kamaya? Dili son. Kibali ang imog yung you're attracted to guys gyud. Guys, son. Wala sa ka nakatistingan ng uyab og babae. Wala sa tabi. So ever since wala. So karon unsa man ka ang imong panamit karon? Burag kanang macho laki ng laki? Laki dito bi. Sa inyong pamilya ba, nabay history nga na inabayot? Kung mga relatives. Yung mga relatives. Ikaw ba, wala ba nakadog within sa iyong pamilya nga na mo yung, bayot mo sure na si Kuan, si Jay, may anak nga mga kantsaw. Wala sa dita, same sa work ang mga parents. Okay. Feeling ni mo, kung nganong para sa imo lisod man, dili ka kabalo kung madawat ba kanila? Bilog yun dito din. Kay feeling sa mamasok imong papa? General imong papa? Ako airmat, magkahalata na siya. Ang airpad, kakadlo ko. Mahadlo ka kay Basin, masuko siya nimo. Oo. Hello, eh? Ako tawagon man tagtabang ni Uka Samson Anibas. Uka?
Kabalo ka sa tinud anay lang. So ikaw, pero ikaw wala na kay ingon nga pagduha-duha nga gay yung kagyon. Yagi Tita B. Wala na kay ko. So para sa imong kogalingon, sa imong self is confirm na yung ka. Dili na ka na, wala na ka nabutang sa confused. Nakalibog lang yung Tita B. Unsa? Confused po ka karon kung lucky ba gid or bae mong gusto? Oo. Nako sa tunga-tunga. So maya lagi ka. Usa ka kamaya na mababa ang lipa. O sa mga, kung makita ka, ikaw ba ma-attract pa ba gyapon kag babae? Medyo, gamay lang. Okay. Tapos kung lalaki, mas ma-attract sag ka. Oo, anak yun Tita B. Kasi posible magud na nga basin na maya ka. Pwede mo tabok sa laki, pwede mo tabok sa babae. Pero karon kung magunahuna ka, kung ikaw mag-self-service, kasi may mong ginahuna, ang babae o lalaki? Wala sa mga Tita B. Sure di ha, imong edad ba ya, oh? Pila na imong edad ba ya? Muna ni nga, kung example ikaw mag-self-service ka, magkuhan kasi imong all by myself. O, kanang mangyana di ka, kisam na imong hunaw-naon para medyo mo ano ka, mukuhan imong gana, babae o lalaki? Murag, mga babae. Ha? So, pwede gid ka sa babae, pwede po ka sa lalaki. Kaya may akong sugod lang ang babae, takadugayan, paghapit na, lalaki na yun. Oh, no! Arsimonyo, paghapit na, Piolo Pascual. Oh, no! Dili pon. Dili sa Tita B. Anyway, well, ang imo naman question is, saan mo pagsulti si mong parents, sa tinud-anay lang, no? Sa tinud-anay lang, kalingayan nga problema. Lisod ba yan ni? Yes, Tita B. Lisod kayo, labi na kung sa inyong pamilya medyo wala pa kuhan. But I'm sure, asa ka mas close, imong mama or imong papa? Akong Ermas. Kasi nakabalo sa imong sitwasyon karon. Wala. Wala gyud? As in, totally, ikaw pa lang yung lugar nakabalo nga mo, ing anak ka? Mga friends ni mo? Wala sa... Hay! Alam mo, magsugod ka, I'm sure. I think ang imong pinakabuhaton is sa imo hang kuan. Sa imo kang friend sa una. Para magsugod ka o ganang komportable. Because, alam mo, sa tinud-anay lang, kato pong mga naminaw diha, no? Nga namoy mga relatives or namoy mga friends diha nga morag bitaw ingan ang sitwasyon. Lisod ba yan ni kay to nag-uban mo pero siya dili kay ka at home. Bura, di ba bura ka ganang gadodo ka sa bagyod oy kanang dili ka by yourself ba. Like for example, muli kasi yung balay. Though it's your home, pero feeling ni mo bura di lang yun sa home kay feeling ni mo bura napagi something kay wapagin ako na sulti kung unsag yug ko diri. Wa sila kabalo nga half human half orchids day ko diri. I'm sure maybe sa imo ang imong buhaton is magsugod sa ka sa friends. Alam mo in fairness, na ko experience ana. Alam mo ang ginawa niya, nag-group chat siya sa amoa. O ever since manggod kay barkada ana wala pero nag-group chat sa amoa iyang gi-share. Medyo taas-taas iyang gi-group chat sa amoa dito siya nagsugod. And in fairness, wala may problema, wala may nag-change. So pagkablo na mo ay okay ra, nasabta na mo ana kay mas lami manggod ng lami ba kanag yung imong gi-consider nga mga close friends ha. I'm sure nagyud kay na ba kay high school barkada or college barkada, na ba gyud kay kanang friends na kanang dugay na. Maybe di sa ka magsugod. Then after that, kung naba kay suon? Naritabi. Unsa ibig lalaki babae? Akong kuya, Titabi. Kuy, ko kuya pag yun. Sige niya makutok-kututan si mong kuya. Or maybe mas dali makasabot ang mom kaysa papa. Pero ako, para sa ko, my advice is, magsugod sa ka sa friends, hanto medyo mas komportable ka, then eventually, hinaynayon nimo inunimo imong parents, or kasi mas close mo imong motherhood, or si AMS, ay dayon si APS. And diya siguro ta magsugod. Sa bagay, bata pa man ka. Yes, Titabi. Tapos ipakita lang sa ilaha nga bisag tong ing anak ka, tao ra mangyapon ka. You have the right to be happy. O na po kay right aning kalibutan nga mo puyo og hapsay aning kalibutan na. Yes, Titabi. So, ang imong style nimo inahinay. Ayaw bigla
Dili kay magluto kag pagkaon, lami kay akong pagkaon. Kaon mo ma, mabayot ko. Oh no! Pero maglain. So hinahinay sa, if ever sa family, I think siguro pinaka number one ni Mr. Enda pwede. And I'm sure, ang imong mama na feel na niya, pero gusto lang niya confirmation. Maybe your mother is the best. Yapon pinakauna ni mong sultian about it. Yes, sabi. Diba? Taya din ka mangutan na si mama, o sa mong advice, may sultian ako ka papa. Kaya problema na ako, sabihin ka, ma, bayot ko, muhilak imong mama, duha na mo si mong papa! Anyway, like I said, step by step lang na. Una sa si mong friends. Okay? Yes, Tita B. Salamat kay Tita B. Okay, salamat. You know, kapag magkita galing ta, magbeso-beso ta, ha? Ay, sure, Tita Ay, B. na, best! Uy, best! Ikaw, best ako ito nanawag, best. Ana, ha? Sure, Tita B. Sige na, bye! Kumar Yusef. You know, uy, in fairness, ha? Uy, walay binuang. Kung mo bitaw na mo yung mga igsoon nga, ingana ang sitwasyon, uy, di biya lalim. Dili yun sa yon mga igala, nga dili di ba? Bisag mulit na tanan siya, kay feel na, di man din niya feel. Di at least pag ingon niya nga, okay ra gyud tol nga bayot ka. O di ba mo, balik sa siyang kwarto, paggawas niya, nakapanty na lang siya. Ay, sa wakas, free na gyud ko. I can feel na, okay, dugay gyud ako ni experience, dugay gyud ako ni gusto ma-experience, kuya, nga nakapanty ra magtanaw sa teleserye. Diyos ko, Mario. Sam! Wake me up before you go. Leave me hanging on like a yo-yo. Kita biyon sana ko pagsulbad ani kung akong problema karon nga nakabalo ko nga sa tawag ani sa lambi. Hello. Inawala man. Okay, naputol. 0937-3731-674. Diyan lang be ako sa ning basahon sana ako ni ilang mga gipan-text daan. Uy, wala may text. Text daan sa inyong problema, text daan para makabalo ko kung sa inyong problema mga langging. Diyan lang 0937 3731-674. Wala gihapon. I-text nyo daan kung sa inyong mga problema para makabalo ko daan para dita sige sa itong istoryahan. Guys, share ni na problem sa imo about sa ex sa akong ban na tita kay gasamok-samok pa jud bisag minyo na miug kasal na mi tita. Basing na sa gimingawan, basta nga na magsamok-samok galing lamang bitaw katungkuan. Wag yapoy gi-text. Pag-text mo daan, pag-text mo dali. Good afternoon. Ang akong bro kay kaning akong partner ba grabe man kayo katapulan bisag ako ni baby tita kay may lang man siya at first. Uy, unta matabang ko nimo tita. Tapulan nga uya, tapulan nga kwan. Mayong hapon, problema tabayon naloy na ako'y uyab 7 months na mi. Chuba-chuba. Okay. Wait lang bit. Kanibit tita akong ginaligawan daghang kayo og laki pero tita bisag unsaon man jud nga gusto man jud ko siya bisag ka turn off na ko niya tita di jud mawala ang pagtanaw na ko niya unsaon na ko ni tita so siya bae ni laki. Hello tita. Puro mga laki mga Wait, dito ang problematic. Ginoo ko ninyo mga lalaki mong dagko di mo kabalo mo sulbad yung mga problema. Ano biya ka nga tanan laki kay Tita na ko yung problema dyan ko kasabot naanay na itabo na mo di jud ko siya liwasan pa unsa man ni na kay girlfriend na ko problema ako ginaligawan daghang kayo og laki. Babae mong gapanguyaban. Opo. So kay bali na kay gipanguyaban tapos si pasabot nimo nga daghang kayo laki. Kuan last time nga nagsabay mi na po si laki kumbaga i-invite ko nila bar na siya laki uban kasabay. Usa na laki anong uyab ni or barkada lang, sabay lang? Oo, sabay lang. Medyo friendly ni siya, friendly siya nga babae. Burag friendly Hello. lugar siya, nga na. Oo, murag nga na. So dagan siya. So atong klarohon kani mga laki ha, dili ni ingon nga uyab niya. Opo. Okay, pero bisag unsaon na. So feeling nimo burag dagan kay kakaribal.
Oh, murag nga na, tita. Pero nanay na itabo sa inyo ha. Oh, Bisag dili mo uyab. opo. Hay, Kano gusto ka time, kanang nakainom preha. so for example, kung siya nga klase nga babae nga daghay lalaki, Kuan pare tapos ikaw nga dili mo uyab nga nakatilaw po ka, so posible sad ni nga nakatilaw po ni siya ni ubang laki ha. Unsa lugar ni Happy Fiesta? Lao ka malo siya. Di ko siya kaya iwasan paano man ni. Unsa imong pangutana sa ako karon? Suman tita, kaya pa kaya na ako siya makuha nga panguyaban ako siya karon tita or dili na ako padayon nga panguyaban ako siya. Ngano maproblema man ka na nagaling nahitabo? Wa di siya ganahi ato? Pero na in love naman pud ko niya tira god. O lagi, akong problema ba? Anong nagproblema man ka nga nisugot na magaling siyang nahitabo ka na pa nung pagpanguyab? Ang imong pangutana, kaya pa ba nimo manguyab? Kaya na ako panguyaban siya tita pero siya may gapangitag negative good. Unsa nga klase nga negative? Kan kita siya nga na siya uban lalaki lagi nga taga-adto ako na siya uban lalaki nga laing. Imong gipangutana nga unsa man ka uyab to nimo dili. O di dapat ma-challenge ka. Ha? Mukaut na lang ko diretso kay namo kita wala. So meaning to say, dali ra ka mo surrender. Dali ra kay mo surrender. Wala ka bala kay ka diya. Ilan kita Bala kay ka. Ana magina manguyab ta, may the best man win. Ana magina ma-challenge mo nata. Ikaw pa nun nga anong ikaw may noy karon na luyahan nga ni patol mag-isa sa imuan, magaling na itabo sa inyo ta karong penong ka muluya noon. Kung ni patol sa imo, di meaning to say, na chance sa. Lang tita lagi kay kasi busy siya. Teka muna. After lugar sa na inaitabo ninyo, murag wa ang lugar na itabo. So murag wa ang lugar to, murag wala ra. Murag nga na po. So meaning to say, kung ana siya nga type of person nga pwede ra sa tirahon na paghuman murag wala lang, so pwede gyud na siya magpatira sa laing laki pod nga klase nga babae. I don't know. Di balikan ta ka na ko sa imo Balikan ako sa imo, kaya man nimo ang klase nga babae nga anak kung nitira galing sa imo nga dili uyab unsa pa ka sa ubang lalaki. Kaya ba nimo ang klase nga babae nga ako to lang pangutana, kaya ba nimo makauyab og babae nga ing ana nga pwede mo tira bisag dili uyab? Kaya na ako tita. Di pa dayon ka, di walay problema. May the best man win. Kung dili man mo maguyab, alis tira na po dotro. May the best man win. Sige, Ginoo ko bro magalubat ang tingog ni mo langga. Galabad akong ulo. Ano na? Di pa kita sila uyab, pero patol. Ang nasa akong okay. Di ba, imagino nimo, dili sila uyab, pero ni patol. So, sa lugar siya nga klase nga pagkababae? Ginoo ko. Teka muna, kani sabi ako sa ning basahon, be. Tita, akong problema, akong kalib-in, grabe ka babaero. Hoy, Ginoo ko, unsa may nga klase ka babaero? Hello? Hoy, napagibata. Hello, maying hapon. Hi. Hi, Tito Bern. Kidsa ni? Ako si Yvonne. Si Yvonne? Pila edad ni mo, Yvonne? 20. 20. Imo nang anak na imong gibit-bit-bit di ha? Oo. Unsay pasabot nimo aning babaero? Sige, siya pangabit, Tito Bern, oy. Sige pangabit. Unsa may mo mga ebidensya, imo nakita sa imong mata, nakay nabasahan, gyud sa man bagsapon. Lagi ko nga basahan, Tito Bern. Nakay nabasahan sa text. Sama sa may mga text, sama sa kuhaning imong brief diri nabilin sa balay. Unsa imong kuan? Unsa imong nagakabasahan? I love you ko no. Ay? Tapos? Nagbakagkaon. Hoy. Yun sa nimo pagbasa siyang cellphone nga bulo siyang tulog imong giukay? Kanang natulog siya, Tito Bern. Tapos imo din giukay ang cellphone. Kaya dayon. Ignonim ani mong ignonim mo siya nga dapat sunod butangan niya password pa din mo mabasahan. Saan ko man na, Tito Bern? Ay nanasadtaan ni ba dili man imong problema ka namang babae sa imong likod. Muna natay delay ani. Saan ko man na siya, Tito Bern, oy? Dili ba namay gasulti sa imo sa likod. Imo aning problema o kanang nababae sa imong likod.
Ako agad dito, Bern. Ay, mo agad ay. Yeah. Kadyo lang dyan, kapila na nimo nasapnan. Kadaganag yun. So, unsay mong pangutana sa kuha, magpadayon pa ba ka? Amot lang yung kaani, eh. Mao lagi, unsa lagi mong pangutana sa kuha para akong tubagon. Hoy, di man iyang problema naman sa liko si Yaw-Yaw. Langga, unsay mong pangutana kay akong tubagon. Unsay mong pangutana ka Tita B. Kung nangaon na ba mo? Tama na! Sura ni nga ng... Kamu, ako na may problema. Uy, kung mo panugo, bi, kay madilita, di takasabot sa... Munang dili makuha na to atong message kung unsa man galing, ginoko. Be, kani, wa may gitext. Pag text lagi mo, before mo manawag para makabalo ko unsa yung problema ninyo kung worth it ba na inyong padili masayang nga tong oras. Hapon nila akong self-tabangyot ka nang gaingon ko nila og kuog bayot bisag dili tinuod. Vibes. Next. Kanang laom-laom bi nga mga problema bi. Kadyan lang ha. Dako kay ni siya nga problema. Mura tuwa og Cebu tas ni mura kong tuwa og akong uyab tuwa og Cebu. Cebu tawgon na to siya og Jubilin nga tingalan kay dili na siya makontak. Love kay nako siya mo dili jud kaya nga dili magkontak kay mo kay nanami sabot nga magminyo mi December. Hoy! Pag uli niya MOR, love na kayo nako siya MOR unsa akong buhaton si Eric Daini. Hello Eric. Hello. Paki-follow sa imong radyo. Palunga sa imong radyo diha kay ga eko ta sa bakayo. Sa cellphone ra paminaw. Ana, hello. Gakadunggan Hello. Inay ang radyo inay kay para dili ta mag-echo ha. O yan na. Nagpalayan ako. Okay, ang imong uyab ni adto og Cebu. Nasa sa Cebu karon. Ngano man, ngano unsa man sa Cebu? Naman siya sa iyahang kuan di eskwela. Iyang tita. Gipa-eskwela siya. Unsa man ni nag-uyab gyud mo diri sa Cagayan. Dire. Tapos nagsabot mo nga magminyo na karong December. Pila na day mo katuig mag-uyab? Na mag 7 months pa. 7 months. So after 7 months ba, unsa man ni after pila ba ka man siya ni atong Cebu? Mga 4 months. So patong Cebu unsa inyong mga sabot? Nga lagi siya nga magsagad na daw ko kaya nagbalik ko niya December, magminyo na daw mi. Okay, so pag abot niya Cebu, matawagan pa nimo sa cellphone, dili na? Matawagan na ko siya, last tawag na mo itong, bago lang siya nga napalong. Oo. Ay, bago lang. Yeah. Tapos, Dili na ako sa kontak hantod karon. kano siya sa last nga nakontak? Mga 1 week na. Wala ba sa Facebook or cellphone o uban pa? Na sa Facebook, mag-online siya, pero lahi ang nagamit siyang Facebook, dili siya ang nagamit. Ngano nakaingon man ka nga dili siyang nagamit? Kaya nag-chat man may, tapos dili man siya ang... Wala sa kailan nimo? Wala na siya kailan sa kuha. Halaka na amnesia, basing na nauso nga sakit sa Cebu karon, basta moadto ka dito ma-amnesia ka. May bastos. Diyos ko. Wala po mo nag-away, last ninyo nga istorya. Wala po. So kalit lang yun nga di na makontak. Ang iyang cellphone, sa may madungga, cannot be reached na. Primero, iya ko gi-block to na number busy. Hala? Tapos? Tapos, di na din siya magkontak karon. Ala ka, patay kang bata ka. So 1 week na, walay kontak-kontak. Malay ako. Wala sa kay lain number to sa iyang auntie, wala ba kay amigo, amiga dito, auntie, igagaw nga, kontak po dito. Wala. Ginoo ni. Kabalo ka, ang usa ka tawo, like for example, kung naguba pag ang cellphone ha, I'm sure kung nagunahuna gisa sa imo ha, maningkamod yung ko nga siyaro. Grabe karon tanang tao na may cellphone siguro. Pwede man siguro kung makipa-text siguro nga lang. Nakitext lang ko lang, naguba akong cellphone. Ana, wa po ni-text sa imo, ana. Wala pa. Wala yun na. Kung simple po kayo, dili siya mo text. Wala ba? Niundang na ba siya sa tigpayuhot sa droga?
Liundang na ba sa tigpayuhot? Basig tigpayuhot na ba sa Cebu? Basig mo na natukhang to. Bukang ka ha. Hoy! Huwag ka sure ha? Pero, alam mo, ikaw ba nakabalo sa ilang balay dito? Wala pod. Wala pod. Mo ning problema karon. Lisod kay pangitaw ng usa ka tawo nga di gyud magpapangita. Kay kung siya mismo nagtago-tago na sa imo ha. O for example, ibutan na di ko gusto magbuhat og dautan ha, pero kung for example, di na siya ganahan nimo or di na siya ganahan makipag-contact nimo, bisag kung saan na tog contact, kung siya mismo dili gusto magpa-contact, lisod gyud kay napangitaon ba? Wala mo bumingon nga nag-away. Okay man kayo mong tawagan. Nga na siya nga, karanggi daw ang 15, muli daw sa dire. Mo galing. So ang problema nato diha manggod, ikaw diri na balaka. What if? Ako di lang ko gusto mo ng dautan, pero what if lang? What if kung siya mismo na karon di na siya ganan mo contact nimo kay di na kapuyan baka siya long distance. Kaya para maguna ko kung tarong gini siya imong uyab o nadaot lang ba ang cellphone or unsa ba, pwede mo ko siya makitext sa lain og moingon sa imo nga hello na dadaot ako iyon ta naka i-inform or bisan pa sa Facebook, di ba? Kay kabalo man sa imong Facebook, di ba? Oh, so morning burag naida kung question mark ani karon nganong di man siya mo contact nimo. So it's either ita gusto negative pero basing wala na ni. Kuy na wad anam siya ni gana ni. Di ba? Ang problema nato ani wa tay mabuhat kun dili maghulat ra gyud kay number 1. Ay mong baton siya maningkamot kang kontakon siya kung dili magaling iyang relatives o guban pa. Na ba siya relatives dire? Wala po. So nga klaseng oyo buha kabalo nga na siya relatives dire? Wala. Asal ko ni siya gikan sa kawayan lang, nikalit na siya tunga sa kawayan. Yan man sa dire sa kwan, dire sa gapuyo sa Mambatangan Balubal. Oh, mangita kasi ang relatives dito. Wala po kayo kuanan dito po. Kay wala man kay ani mga no, kung gusto gyud ka lugar nga makabalo sa iyang naitabo sa yaha. Kaysa madto kag Cebu, mga dako gasto pag kabalo kung asa sa didto, di ba? So ang imong atuan katong iyang gipuy-an sa una. Kay basing na siya relatives didto nga pwede nga makahatag og any contact sa iyang gipuy-an didto, syaro. Di ba? Adto ka dito sa Mambatangan, adapit Mambatangan ba na? Oo. Adto ka dito, mangayo kag pangutana kinsa mga igago kinsa pinakadol niya nga relative na ba siya igsoon o ingana, tapangayua pa ning kamuta kung asa makakuha kag number sa iyang gipuy-an didto. Pero para sa ako, burag kabalaka ko na imong uyab. Kay 1 week na lang, kung tinud-anay gyud na siya nga uyab, dapat mo text siya sa imo o nakipa-text siya kung naguba pa kayang cellphone, dapat nangita siya pamaagi nga makontak po ganiya, di ba? Wala pa, bisan sa Facebook lang ang time sa email. Exactly. Ko. Sa bagay, ang problema ni karon kay di nakakatulog, burag unsa ba to siya didto. So I think ang pinaka better nimo nga buhaton ani mo adto ka dito siyang dating balay kung asa siya nakapuyo. Pangutan-a kung unsa yang sayang mga relatives. Unsay pangalan to niya yung full name kay basi namino sila didto. Ha? Say pangalan si mong uyab. Si Bilin Montisa. O Bilen Montesa diya sa kuan palihog ko kisa toy relatives ni Bilen. Tama na. Bilen Montesa. Palihog lang ang uyab diri luoy kayo di naga-replyan. Kay kung wala man galing gana, bisag sultihan lang tanang, wala ko'y gana nimo anak tanak. Kay lisod kaning ani nga gibiyaan lang gito nga nakabitay lang yun may gala, wag gikabalo unsa nagihan na unsa na si Belen didto, ha? Okay, so akong buhaton, madto ko dito sa iyang kuan, sa iyang lugar, mangutana sa mga relatives, igsuon og uban pa kay basin sila mo nay contact dito sa Cebu. Mora na pinaka kuan pa lang gyud nga buhaton karon kay kung madto tag Cebu, matakatuod didto. Okay? Madto ka sa katong iyang balay ha dati ha, madto ka ha. Amo ko koy trabaho gud. Kuy Ginoo ko, paglib lang sa agod kay para sa gugma. Paglib lang sa agod, kuya, pwede ko maglib lang one time lagi kuya. Kay kailangan kini kayo ng gugma. Kana. Ana ha, kay basig simba ko lang po naunsa na po to dito si Bon, hindi naman mo kontak. Wa man ka basta wa man ka sa nagtipahuyot sa duga dito, wala. Wala po. Wala. Kasi natukan na to, lutang na to dito. Okay, mag-leave ka karon, mag-leave ka, mga ikagkuhan mo, adto ka dito sa lugar ilang gipuy-an. Okay? Mangutana sa relatives kung kinsay na number dito sa gipuy-an na sa Cebu, okay?
Okay. Okay, bye! Alas 2:22. Alas 2:22, triple dos. Dos por dos. Kaya po ng Bayot Happy Human Never Give Up Tita Bernita. Ayaw kalimti karong Friday. Karong Sabado di ay. Si Friday. Karong Sabado ang Piaok Band with Master Fofi. Master Poppy, si Joe Romantico, si Bernie Bitok-Bitok, MR Piaok Band. Nasa Orama na po karong Sabado para muhatag kaninyo kalingawan. Sayo-sayo daw mga 1:00 or 2:00. It's OPM. Balik tanaw natin ang mga OPM 90s hits. Tunog Kalye. With the Piaok Band. Purchase. Alas 2:23. Silo, kosta lang mga taga PTT Lubricant. Silo, labi na ka sa mga drivers karon diha nga nagunahuna nga mag-change oil. Elo, sa yung tanan diya maayong pagpaminaw. Wala pa ninyo matisting, i-try na ninyong PTT engine oil. Oil yun. Sa mga motorela, multicab, uguban pang sakyanan. PTT, engine oil. Salamat sa papaminaw di mga bossing. Kusod daw kailang MOR diha. Thank you. Tapos di boss. And also di po sa opisina sa Union Galva Steel Corporation sa Tibay at Ganda, Kang Aka. Sorry. Sa Tibay at Ganda, panalo ka. Hello diya sa mga taga Union Galva Steel Corporation. Sa mga bossing diya, sa mga field officers. Hello sa hindi mga boss. Muna silang mga kuan. Nadi sa may Kugman. Muna na diya. Kana padulong bitaw sa Mapawa na kanto. Hello diya sa iyong boss. Kusgi ng radyo diya ha. Labi na ka ng mga namauway diya karong matrabahanti. Ang mga tigbawog o mga tigpiko. Sa mga metal sheet diha. Sa Union Galva Steel. Hello sir. Salamat sa pagpaminaw sir. Okay, 0937-373-1674. Muna tong numero. Dali, tawag na. I-text na ninyo mga problema para makita na sa nato, ha? Kung sa inyong mga sakit, balatian, uban pa. Ay, teka muna, ito sa ning tanawon. Dapat mag-text, ha? Pag wala ko'y makita nga text sa inyong kuan, wanag yun. Dili pwede. Kadyo lang ha, ito sa nang basahon, inyong mga kuan diri. Butangin ninyo ang story or summary sa inyong problema para makabalo ko daan. Tabutangi og boy baka o girl. Boy o girl? Arabi? Daw kay kong problema karon, dili na ako makontak akong uyab. Love kay na ako sa tita, unsa man ni nako kabasya adtong or ako work padayonon kuya. Sayang man good ako work, mawala tita Michael sa background. Absent lugar ka sa lugar, di nagid lugar mapwede. Kadyo lang bi. Hello Michael. Laki. Ay, nawala si Michael. Sayang. Okay. Again, tawag. Kanibe. Tita B, dapat pa ba magparamdam ko sa akong ex? Birthday niya ugma, pero dapat pa ba na still makipren gyapon ko niya? Dan here. Depende sa imong sala. Hello, Dan. Mayng hapon. Mayng hapon, Tita B. Dan, unsay rason ano nagbulag mo ani nga ex? Actually, nakatawag ako atong aging simana katong 8 years na 8 years pa mga uyab, Tita B. Sige to akong gi-advise mo. Anyway, kano sa yung birthday? Ugma, tita. Tapos nga ako karon akong pangutan is angay ko ba nga mag-friend ka ko sa iya or dili na kay siyempre basin og makakitan lang gyapon remember gyapon ako among mga kagi, di ba? No. Kung ikaw gusto pa nimo siya maimong friend, wala man ay problema. Pero siya po na po siya right nga dili siya makipag-friend sa imo. Okay, kabalo man ko kay basig para sa iyahan. Number 1, basin sakit pa. Number 2, na yung mga tao yung ganina siya gusto nga mabalik pang mga kagawapon. Or number 3, basin nanay magselos. Magselos. So, respetaro na to siya. Ako, wala ko problema sa imong intention to be at least friend, makipag-friend ka. Wala problema. Pero, but if mayroon siya, kabalo ka, okay raman sa ako, but sorry, please, pwede na ka dili mo text. Kaya magselos mo ko na kong current boyfriend. Ouch! Sakit, pero we have to respect. Kay mo man iyang gusto nga, pwede ba? Di lang gubot akong kuan ba, love life ba? Kaya di mo ko siya gananggol nga magkontak ka na, respetoon lang ko nimo. Then, we have to respect. Diba? Dalang ko'y
like best friend's birthday niya ug tita ang favorite lingkod gyapon niya nga song. Pwede i-play nimo ang Ikaw ang Buhay Ko, tita. Ikaw ang buhay ko. Siya nagkanta na, bi. King, tita, King. Ikaw ang buhay ko. Patay naman siya. Ikaw ang buhay ko. Ang buhay ko. Ikaw ang ikaw ang buhay ko. Kani si King. Sige, try ako. Bukas ang birthday niya. Oo, tita. Sige. I-remind ko, i-text ko Ana, ha? Para ma-play, ha? Dedicated na kaya. Sige, go. Bye! Bye. Kaloy po na ning mga kaloy pa ba ning maminaw taning mga ex no nga nagdahom pagyud taon may gala. Bisag wala na taw say pagkuan ka pino, please be pwede di na kamo text kay masuko mo na namo ko'y boyfriend. Ouch! Kudu Jen? Ang sakit-sakit. Ginoo ko. Ganun talaga. Kailangan na to sila respetaran sa ilang kuan. Kaya ilaman ang mga live din. What if kung, di ba? Tita, please tambay ko na ako'y crush na taga-adlaw na ako siya makita. Ramdaman jud na ako sa akong kaugalingon na naigugman ako niya. Makita na ako siya happy kay ko din naabot ang time nga nangayo siya og number na ako din nag-text mi tawag din. Mura na mi og MU na mula siya nawala siya na nguyab unsa ni tita tinuod niya o binuang. Ay. Hello? Oy, kadyan lang. Na loudspeaker man ako. Hello lang ga, may hapon. May hapon, tita. So, kanil laki ha, kibali, medyo crush ni mo ni, anak lugar ang dating. Oo, na tita Jude. Tapos, sige kagtanaw, tapos in fairness, nangayo sa imong number, tapos ga-text-text na dayon mo. Oo. Unsa may mga, asa naman niabot ang inyong mga, mga text-text? Kanang, about na mga, nagkaon na ba daw po, tapos, Ay! Barang mga ga-care, ana. Oo. Pero wala gyud siya formally niingon nga manguyab. Wala, Jude, tita. So ikaw sa karon tungod lagi kay crush nimo, ani magutano basta crush kay natong laki bisag unsa na isulti, medyo dulot gyud para nato no nag meaning no. Ana, Jude. So karon pag text so mura so nganong niyon maka nga MU na kay kung mag-text ka ng burag gyud og tinuod. Mura na may uyab, tita, kay kuan na siya na ako, gaduol. Mura bitog uyab, tita. Pero wala giingon nga nag-story pa mo I love you to. Wala pa ginapagawas nig feelings. Wala pa jud, tita. Ay, paasa. Tita, Tapos wala na siya, pero wala siya nanguyab. So unsay mo pangutana karon wala siya nanguyab? Nangutana ka kung tinuod ba ni? Oo, unsa ni tita ka nang paasa lang siya or paasa lang siya? Makita ba nimo iyang Facebook na ba siya yung mga ga-date lain? Wala siya naghatag og kanang account na ko tita kay. O di, mag-spy ka ng konti. Mag-Facebook mo, dili mo friends sa Facebook di ay? Wala siya gahatag na kog account. Ay, ano ba yan? Basing na sikreto. I-search. Ikuan sa Facebook. Block daw yahan ko ang Facebook. Tapos sige ko research kita sa iyang name pero wala di mo gawat sa iya. So kibali wala siya ka Facebook? Wala. Kaila ba nimo iyang mga close friends? Bali, abay may kanang silbigi trabahoan tita ba? So, wala na ba kayo nakita nga murag iyang gadiskartian puglain or sweet ba pud sa ubang babae? Dili pon. Wala man tita kanang bodyguard man sa tita. Okay. So wala kay ingon nga kay basi unya friendly na di sa imuha ba ta sa uban friendly pud siya basi butangan nimog miming. So dili pod. Like medyo lahi gimakita gyud ni mga barog sa imo lang gyud siya naka-focus. Oo. Okay, well, mula ning problema sa mga babae no. Kay syempre ang mga babae baya in fairness, borag magulat lang gyud ta, di ba? Tapos ko anong good siya na ako tita kana bitang sa uyab ga-kissing. Hoy! Ga-kisses na ako tita. Suminto si galips to lips na mo? Ano do tita? Hoy! Diyos ko, Marius.
yun sa pagsugod sa pagkuan, pag lips to lips, kanang nikalit lang siya halo ko na nanghid sa nimo. Ana siya nga, aning kalit lang siya. Isa ba yan kay Cashben ako? Imo na lang gisabay lang iyang pag... Hoy! Adyo lang. Unsa man ni ismak ba ni or pinakatay? Ansa tita? Unsa nga klaro nga unsa ni nga kiss ni kanang ismak lang or pinakatay? Dili sa kiss lang. Smack lang, smack. Wala na lain pang mabuhat. 1 seconds, 2 seconds, 1 minute. Mga 1 minute. Hoy! So kibali nagchula. So nagchula gidi ay. Ana jud tita. Hoy, nigawas ang dila wala. Ana jud. Hoy! Tapos all man siya tita mo naong pangutanon ako siya. Labasin ang makasaban to sa imong uyab Adyo lang. or asawa. Adyo lang. Paguman ninyong halok sa 1 minute. So sa lugar, wala mo nagtinanaway lang mo. Oo, wala na dayon. Nga, nagkagusto daw siya nako kay simple girl daw ko din. Maupo daw iyahang type sa babae, simple girl. Simple girl ka nang dili ka pa. Simple girl ka nang dili manut brass. Aw. O di minto sinisto na gid sa imo nga medyo ganan sa imo. Urag ana. Ikaw bitaw kay lait ka ba? Pwede lang ka sure kung nanguyab mo na ba tong nanguyab sa or dili. Wala man siya nanguyab po. Uy, Ginoo ko. So nihalok lang siya pero wasa nanguyab. So na-confuse ka karon ana lugar. Oo. Tanga sa ka ba? Wala. Unsa? Dili na kukuan ba single mom ko. Oh, tapos sa man lugar nakabalo man ka siya ana. O giingan ako siya nga nung dili man sa ako nga ingon anak ka nga dili man ko dalaga. Dapat dito ka mag-effort Mas lami na ng single mom kay kabalo na siya unsaon sa mga pamaagi. Tanawa ko di ka pag tanawa pag kiss nimo di ba nigawas na nimong dila o di ba expert ka ayo. Iwan ako. Aw yara ning dila di ay? Oo. Humog gahi. Lambot. Hoy! So naglibog ka karon kung nanguyab ba sa imo. Ikaw sa bitaw langga labi sa kasag paon da. Pero kabalo ka tong lips to lips naman mo. Nakahalok naman mo, naman kay right langga. Sa panahon karon pwede na ka mangutana oy. Pamaguban mo yung nga kajut lang good be, pwede ba ko to klaruhon ning tanan? Kaya ako gaka-confuse naman gug ko. Pwede mo ko ni naon. Gaka-confuse naman ko naglibog naman gug. Unsa man kita duha? Friends na bagyud ta, kapanguyab bagyud ka, unsa man gyud ta. Kay para makabalo ko asa ko ilugar. Kay kung yung kag friends lang ta, di na ako usop-supon. Kay kung mayong ka nga friends lang ta, ismak lang ko, wala isup-supay. Pero kung mayong kang uyab ta, ayaw pa na ako sup-supon. Ito langga, ana na lang langga. Nana may naitabon, naghalok naman mo ana no. So wala pa nagtabo ang duha ka bunguton. Wala tito, uy. Wow, dawi ko manghanggat siya. Wala ko sa kabalo. Nikia to. Walang sagot. Di lang. Pag makita mo, mag-char-char na po siya nimo, imo na sa diretsyon, kabalo ka, pwede ba magkuhan sa tabi, magchika sa tabi, kanang, pwede magklaruay sa ta kung unsa gyud ta duha. Unsa man gyud ta, nanguyab ba ka sa kuha, or kuhan kay ilangga, kung lisod man sa kung mag-assume ta, tapos ending lang, minsan yung nga, wala di beto, obe ko nanguyab nimo, char-char, obe atong tanan, out. Tita, nangutana naman ko sa iya, tita. Oh, naramanday na di ay, dayon, pasa sa panahon. Ana siya nga. Kanang dili man anak ko sa iyo, dili man ta uyab nganong kiss man kanako. Oh, tapos? Then ana siya nga, didto man na padulong. Hoy! Walang sagot. Asa ko na padulong? Sa dito ka pa nas padulong dito sa may bunguton. Walang sagot.
Sorry, tita. Di ay siya dito na napadulong daw nga mag-uyab mi. Sabihin to siya, sumo na to siya ang sinyalis. Tita. Sumo na to sinyalis. So nanguyab gid sa imo. Pero dili man yun nga panguyab jud. Di nimo siya, oy. Unsa man kita doa? Ano nimo ha? Kay kung ka nanguyab ka, tarunga bi, ato ning informal bi, kay di ko ganaan nga sitwasyon. Kay ikaw mo gialaot lang ga, ikaw mo'y hanging. Nagbitay ka lang ga. Lagi ako'y gansi sa iya. Gansi kayo. Siya rin gansi gid lang nga kay siya rin napagawa sa dila, ikaw wa ka nakapagawas. Dahil sa'yo, ako'y matapang. Dahil sa'yo, ako'y lalabang. Para sa'yo. Diba? Siya rin nigaw sa dila, ba't apilpug ka para maglambod sila? Hoy! I love you na lang sa tago. Sa iya, tita, tanaw mo po siya serious. Serious? Grabe yun ka ha. As in, serious yun siya. Sweet kay siya, tita. Siya, alala lang. Samantaong ka. Oy, dugin mo si Kuba. Hoy, karoon na to ni ha. Kay Borgwanaw kasabot. Unsa man kita duha. Kung nanguyab ka. Ato ning klaruhon. Kay di ko ganan ning aning sitwasyon. Magpataka lang kag kiss. Ipagawa si mong dila. Tawo kabalo kung sa tong sitwasyon duha. Laing ka. Bastos ka. Okay? Klaruhon. Tawagi na yung ko-utro ha. Langga. Hoy! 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 Nawat. Sila balikan sana ko siya para na proper closure sa among istorya. Tubaga lang gahan, dali ka jut lang. 10 minutes ako to biyang anli. Hay! Ay, pag busy lang ga, ako'y tawag sa imo, lahi mi diri na, ka-afford me. Lain mi ha. Diyan lang, tawagan sana ako sa mga igala. Ay, mo ba ni? Di mao. Diyan lang ha. Ato sa ni proper closure ni iyang kuan. Iyang problema. Ay, Copy this free ringback. ay, mayroon. Ay, English diri ha. Langga. Hello, tita. Ani mo ato nimo ha. Magklaruhay mo. Magklaruhay tabi unsa man kita duha. Kay para dili ko alaot diri kay gansi ko kabalon sa tong sitwasyon duha. Di ba? Unsa man gyud nanguyab ka, kung nanguyab ka di unsa man gyud ana para magklaruhay lang ga, ha? Pero tita, 3 days pa man may nagkuan. It doesn't matter lang ga. Kay ang unsa man imong gusto maabot pa mo og sige og kuan, maabot mo og tuig. Samot na nun, mas mayno nang masayo, mas may baw ani mo daan kung unsa man gyud mo duha. Okay, Basig tita. na ulaw lang na siya. Kay unfair ka na lang ga. Siya rin kapagawas og dila tapos ikaw wala. Okay? Okay, tita. Salamat, tita. Langga. Tita. Kapag pagawas yan dila, gisop-sop ni mo. Hola, tita. Sige na, bye na. Ginuko. Tita, salamat. Bye. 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 Tita, salamat.